Nari ko di-order sa online, guys. Arahahaha. Kabalo man dito mo nga love kay na ko ng balot. Hilig-hilig balot. Kami J-Mart, kami ni Marky. Hilig kayo mig balot. Ang order ko, guys. Kay lasaan, no? Tadang, kabok sulod. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 kabok ang sulod. Murag 280? 240 naman na. Wala shipping. So, ako sa initan ka. Charen. Itlog yun siya. So, 5 kabok ang mag-istinan. Ano balot ba? Legit siya na balot? Hindi na tangpat yung pinagdabalot niya. Palit ba? Palit gapon. Yummy. Mas guwapa ni Ong. Awa be, guwapa siya be. No. Oh! Abot mo ba? Ikaw ka? Wow! Ay, nagkawan naman nasa tungol. Na. Siyempre, nag-work ka na, Tres. Siyempre, nag-work ka na. Oo. Ikaw niya ko pa siya. Nalingaw siya. Ganahan siya sa lasa. May palit na ba? Ano ka?